So maayong bundag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa kuang mga viewers o sa kuang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par. Unya sa dili pa ta magpadayon sa tuang video reaction mga par. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par, si Saldi ko giingon nga nadakpan kuno nga to sa Siska Republika. Mismo si Bongbong Marcos mga par ang nagpost gabi sa iyang Facebook page nga nadakpan kuno si Saldi ko ngadto sa Siska Republika. Unsa man kini ka tinuod mga par, dili baka ni drama lang kay para matabunan ang pagkapalpak sa script ni Madriaga mga par sa iyang pag-witness ngadto sa hearing about sa impeachment ni Sara Duterte mga par ngadto sa House of Representatives. Dili baka ni plano nila nga ilihis ang isyu para matabunan ang pagkapalpak sa script ni Madriaga. Pero kung tinuod man gani mga par nga nadakpan si Saldi ko, mas maayo sad nga nadakpan si Saldi ko kay para paulion to diri sa Pilipinas, unya patubangon to ngadto sa Senado. Dili lang siguro maayo nga patubangon siya ngadto sa House of Representatives kay mao ra man gihapon mga par, tabunan na gihapon to nila kay kauban man to nila sa ilahang diha sa House of Representatives. Siyempre ilaha gito nga tabunan. So mas maayo siguro mga par nga adto to ipatawag nga to sa Senado kung unsa to katinuod nga iyahang gipagawas nga mga video nga si Martin Romualdez o si Bongbong Marcos maoy kauban niya sa pangawat sa kwarta sa kaban sa gobyerno. Unya siya pa mismo nga par ang gawa sa video si Bongbong Marcos usa sa ni-request sa insertion sa budget sa Pilipinas. Maunay gipaabot karon mga par sa mga tao kung mauli si Saldi ko dinhi sa Pilipinas. Unya imbestigaran para mahibaw-an yun nato mga par kung kinsa gyud ang tinuod nga kawatan sa atuang mga opisyal sa gobyerno kay Bongbong Marcos iyam yun nga gikanta man yun ni Saldi ko o si Martin Romualdez. Unya mas maayo sad mga par nga kung ipatawag ni sa Senado si Saldi ko kung mauli ni dinhi sa Pilipinas. Mas maayo sad nga si Martin Romualdez patubangon sada og apel ngadto sa Senado kay apel man siya sa gihinganla ni Saldi ko nga nakadawat og mga malita-malitang kwarta, bilyon nga kwarta nga ilang gikawat. Unya daghan sad ang nagduda mga par nga basin mausab ang dagan sa hangin ni Saldi ko basin og ang maong isyu mga par basin og mapunta na pud unya sa mga Duterte. Pero makaduda sa gyud kaayo mga par nganong si Saldi ko raman ang gidakop, nganong si Saldi ko raman ang ilang ipadakop si Martin Romualdez diay nga naa raman na dinhi sa Pilipinas. Mas maayo pod nga dakpon sana si Martin Romualdez kay sila mang kauban na nga nagkupot sa budget sa Pilipinas. Unya ang mga insertion dili na ang mga budget dili na mogawas sa panudlanan kung walay pirma ni Romualdez, walay pirma ni Saldi ko ug walay pirma sa presidente. Mao na nga mas maayo sad nga si Martin Romualdez ipatawag sad sa Senado, imbestigaran sad kung unsa katinuod ang giingon ni
Saldico nga apil gyud si Martin Romualdez sa ilahang kinawatay sa kwarta sa gobyerno hasta si Bongbong Marcos. Kani atuwa dili man niingon nga buhat-buhat lang kay mismo si Saldico man ang nagpagawas og video nga apil gyud si Martin Romualdez ug si Bongbong Marcos. Mo nang anha na mahibaw-an mga para kung kinsa gyud nila ang nagsulti sa tinuod, kung kinsa gyud nila ang kawatan gyud. Kay karon ang House of Representatives si Sara Duterte maay gigukod maayo nila. Gigukod maayo nila karon si Sara Duterte sa about sa confidential funds ni Sara. Unya ang kanang Bongbong billion ra ba na ang confidential funds ni Bongbong Marcos. Unya anong wala man na imbestigare. Anong wala man na nila ukita nganong kang Sara Duterte ra man gyud sa pagkadaghan nga naay confidential funds, nganong kang Sara ra man gyud ang ilahang gituyuan kun wala sila'y personal nga interest nga sa pagukod sa mga Duterte. Mao nang mas maayo gyud nga imbestigaran gyud na si Saldico igabot o si Martin Romualdez kay sila ra bang duha ang nagunit sa budget sa Pilipinas. Sila ra bang duha ang gitahasan ni Bongbong Marcos nga mao'y magda sa budget sa Pilipinas. Unya si Bongbong Marcos man ang mupirma sa budget nga ilahang gustong ipagawas. Mo na nga kani silang tulo mao'y angayan nga manubag yun kay naa diha sa House of Representatives ang kinawatay sa kwarta sa gobyerno. Unya, tari na lang takuto mga par og mayong buntag kanatong tanan.